Preemptive evacuation na hinungdan nga nung usalang ka-residente sa Cordova ang nakalas. Ato sa Bagyong Odette, matod sa DRRMO sa lungsod. Kinibisan pa man kung gibanla sa Bagyo ang mga struktura o mga sakayan daplin sa dagat. Ang report ni Luan Merondina. Di na mahitsura ang naglaray nga mga motorbangka haduol sa Roro Port. Human gikuso-kuso ang sugbo sa Bagyong Odette. Gani daw nangatkat na sa karsada ang ubang mga dagkong motorbangka. Nangaukal na usab ang atop sa Roro Port ug sa Coast Guard Substation. Samtang sa bantayan poblasyon, nahapay na ang kaniadtong napuno sa mga motorbangka o floating cottage. Nangabungkag na usab ang mga tindahan sa palibot. Ang 51 anyos nga si Jovelyn Aro nag-anam-anam na pagpabarug og balik sa iyang gamayng tindahan nga nagsilbi usab nga pinuy-anan sa iyang duha ka mga igsuong lalaki. Pud mi ang sinre baguan na ang hasta kahoy uban namunit na pud mi ma'am kay ang uban nagsagol na ba patong kuan sa namili-pili na lang pud ba para gyud makabangon gyud para makatinda og balik. Mato di Jovelyn, balik sa uno ang napundar unta niyang panginabuhian. Apan mapasalamaton gihapon siya nga buhi ang iyang duha ka mga igsuon human kini nakabakwit. Kung wala pa makapatuman og preemptive evacuation ang lokal nga kagamhanan, posibleng ubay-ubay nga mga kinabuhi ang makalas dinhi sa lungsod sa Cordova. Gani dayag dinhi ang kabangis sa Bagyong Odette nga mibanla sa mga panimay, mga tindahan ug mga bangka. Kuan gyud tanan naguba gyud as in. Wa gyud hanaw gyud istang tinda. Matod sa pangu sa Disaster Risk Reduction and Management Office Cordova nga dulan sa usa ka libo ka mga residente gikan sa upat ka mga coastal barangays ang ilang napabakwit sa Cordova Central School, Alegria Elementary School, Bangbang Elementary School, Buagsong Elementary School ug Pilipog Elementary School. Ug tungod kay daghang mga panimay ang nangagusbat, aduna pay uban nga nagpabilin lang gihapon sa mga evacuation centers kay way laing kapasilungan. Maayo gid na nag-evacuation gid tag maayo, nag-massive evacuation gid mi anang pag Wednesday na until Thursday morning. Apan gikasubo sa taga DRRMO Cordova nga may nakalas gyud nga usa ka ginang kinsa nagdumili pagbiya sa iyang motorbangka. Amo siyang gipa-evacuate, di man sila mo-evacuate no. Nya ila jud kay bantayan nila ilang kuan ba. Pambut nga tung dako kayo. But pagtanaw nila siguro nga dili na kaya, that's the time nga kuan nilayat na sila. But di na nila kaya ang balod. Moto nga na disgrasya gid siya. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.